Good morning. So, isip usa ka tao makasala kayo kita sa mga ipapasaylo sa dili pa kita magampo alang sa mga panalangin sa kaayuhan. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father God in heaven, in Jesus' mighty name, pasaylo ako, Lord, sa kanan ko mga sala isip imong mga sulkuon. Lord, ako na ngay pasaylo diha kanimo, kaya ako makasala kayo sa tubangan nimo, Lord. Kay ikaw ang balaang espiritu na ang Ginoong Hesukristo manias sa mga sunod na kabalo sa tanan ng mga binuhatan mo sa Lord. Ako malauman kayo at ikaw nagpasaylo ka na ko o sa kanamong tanan. In Jesus' name. Ama na niya ako karon mapagsanon maghangyo diha kanimo. Ang tanan Ginoo nga nagtan-aw ni ini ug naminaw Ginoo ug nagatuod di kanimo in Jesus name, in Jesus name. Ang tanan madawat nila Ginoo maayong pangluwas sa tanan Ginoo. Unsa man kana ni ang gipati karon gikan sa ulo hangtod sa lapalapa mo kawas kini in Jesus name, in Jesus name. Sa bisan unsa ni gipati, high blood man, arthritis man, bisag unsa nga sakit diha sa iyang dugo, in Jesus name na kining tanan mawala ka in Jesus name ang tibuok. 2026 malipayon siya Ginoo nga tan-aw ni ini kay siya man tuod diha kanimo busa Lord God. Ako mapasalamatong daan ang tanan nga nagatanog nagatuod diha kanimo nangaayo silang tanan in Jesus name, in Jesus name. Thank you, Jesus. So kitang tanan miingon, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.